nako sa gobyerno, labi na gyud sa ato ang halangdong pangulo nga kanang ibasura na ang kaning imuhang ang kaning programa nga Uplan Bayanihan nga kunuhay kining imuhang programa nga pangkalinaw ug kalambuan. Tungod kay sa tinuod nga kahimtang, wala gyud kalinaw ug kalambuan nga nahimong resulta niini sa mga lumad. Kung tinuod man galing nga naay kalinaw, tinuod nga mulinaw gyud nga mo ang lugar kay hurot naman may pangpatyon sa mga paramilitar. Nya kung ugaling man nga mahurot na pagkapatay ang mga lumad nga mao'y nibdepensa sa yut ng kabilin, naa gyud kalambuan kay makasulod na ang mina, natural ang mga kapitalista mulambo gyud.